Aga, Papa J. Boy Nonoy. Sumbong lang ako ang akon bana. Bana na naman, oh. Bana, Ginahambal, mga ulugtasan na Lugtasan ni mga bana. bana ni. Mga bana, magpakabuot ka mo, ha? Permentila mo ginasumbong. Ginasumbong diri sa to ang sumbong na sugid pa. Itago na lang ako sa pangalan nga Agnes. Ang akong bana, itago na lang po sa pangalang Alexander. Isa ka tricycle driver ang akong bana, Papa J. Boy Nonoy. Ako, naganegosyo sa palengke diri sa amon nga lugar. Ay, grabe. Kami ng income brand. Tricycle. Negosyo. Na negosyo sa palengke. Dami nga negosyo. Dami nga income ni. Everyday na ay kwarta. Palakpakan. Nagkaintindihan din sila mga kaibigan. San una, Papa J. Boy Nonoy, Noon. manami man ang dagan sa among relasyon sa akong bana nga si Alexander. Sa una lang lagi. Sa una lang. Ano na lagi nagihambal? Ano na ginahambal ka brigada nga salig lang. Ayaw laglaong. Kaysa to, Papa J. Boy Nonoy, tanan nga income ni Alexander sa pagdrive og tricycle. Ginarimit niya man sa kuha. And tagagabi man, nagarimit po siya sa kuha. Mayo. Manay ba na? Rimit de, rimit. Rimit po pa nagsa. Buday na dili ka rimit. Basikon, dili na ka. Makatesting pa. Papa J. Boy Nonoy, sa nagliga na mga panahon, doon napansin ko nga nagabag-o na ang akon bana. Anong ginamin mo nga nagabago? Nagabago og style o nagabago ang itsura? Ine, Papa J. Boy Nonoy. Sukad ka nabalaan ko, Papa J. Boy Nonoy, nga may kulok kadida nga akong bana. Dini ko na napansin nga, di na kayo siya murimit. Bahala gindi mo remit. Importante nagagarahe kanina. Pwede. Garahe yun. Balag di ka mo remit, basta mo garahe yun. And isa pa sa napansin ko sa kumbana, Papa J. Boy Nonoy, dili na siya parehas dating grabe kaayo. Karomantiko. Abaw! Ang gwapo ni pangalanan na to si Alexander Yambana, brad. Alexander the Rodrigo. Romantico. Papa J. Boy Nonoy, isa ka bes. Dini ko ginabalaan na patunayan nga akon bana gali may aragid kulo kadidang. Isa ka gabi, Papa J. Boy Nonoy, nakibot na lang ako nga may nagtawag sa ako. Nga akon bana ko no na disgrasya. Nadisgrasya. Yay! Nagsampang pamangkot, Papa J. Boy Nonoy, kung sino ang upod niya. Dini ko nabalan, Papa J. Boy Nonoy, nga babae gali ang iyang upod. Basig pasahero. Pasahero, guro ba? Pasahero sa backride nagakupo araw-araw na pasahero. Malay mo, dasig ang padagan 120. Hindi magkupong pasahero. Pero ang ginambal na, tricycle man, dili man Tricycle. habal-habal. Mandamay ka. Hindi magkasulod nga sa backride. Mamo na. Amo ng pamangkot na. Sangging pamangkot ko, Papa J. Boy Nonoy, ang mga saksi. Dinhi ko nabalan, Papa J. Boy Nonoy, nga tuod gid gali. Nga ang ginpasakay sa akong bana is ang iyang kulo kadida. Na. Agoy noy. Kag sa pagkompronta ko sa akong bana, Papa J. Boy Nonoy, dinhi na ako mas naglain ang akong buot sa iya ha. Kagamo na ni ang mga natabo.
ni Gang. Gang. Gang, gang sakit kaya ang tiil, gang. Yayay ko, gang. Yayay, Gang. Mirisi mo na, Gang. Mirisi mo na, Gang. Tari mo na ko, Gang. Mangita ka pang maangkas sa imo, Gang. Gang, Kabay pakunta ni Gang. Nautod na lang na, Gang. Nautod na lang na, simbak ko, Gang. gang. Simbak ko. Nga na, imo mo man sa akon, Gang. Gang, Ano ki pa lang, wala sa akon, Gang. gang, Sapta ako, Gang. Sapta ako. gang, yayay ko, gang. Yayay? Di nang yayay, Gang. Ay, yayay ko, gang, oh, yayay. Di nang yayay, Gang. Kay oh. hiluto na, Gang. Gang. Itodlo, Gang. Itodlo, Gang. Ani, gang, akong uong bagol, gang. Hapit na buak, gang. Katong isa, Gang. Dili po to, yayay, Gang. Ay, Gang. Ari, gang, ari, gang. Kaning imong nga tudlo, Gang. Mauning yayay, Gang. Mauning hinungdan, Gang. Anong nadisgrasya ka, Gang. Wala ka pa nagtanda, Gang. Mayo pa, Gang. Utdon na lang na, Gang. Utdon. Utdon ng Ayaw, yayay. gang. Ayaw, gang, sayang, gang. Tusit pa, gang, tusit pa. Gang, kinimo mo inasakot, Gang. Gang, Sapta ko, Gang. mga ikog pa sa ilo, gang. Matapos ang tanan. Puslan, Gang. Gang, mapuslan pa. Gang, amuning... May remedyo amuning pa. ginambal, Gang. May remedyo pa ni. Amuning ginambal, Gang. Kung ano mang ang katuntuhan nga kinimo mo sa akon, Gang. Tanawa, Gang. Nagbalikid sa himo, Gang. Tanawa na, Gang. Hindi na mapuslan. Baldado na. Bisan ano mo pa, Gang, kapahilot. Pasinlis o pasiminto mo, Gang. Hindi na ginamamidyo sa... Gang, pwede ko mahangiyo, gang. Gang, hindi naging ko, Gang. Hindi naging... Gang, Hindi naging, Gang. pwede na ko ipa-plastic surgery. Gang. Ay, naging na pag-asa. Pero gang, kung wala na ni pag-asa, Hindi na ako sa imo. ang atong relasyon atong ibalik, gang. Hindi na. Ibalik, Hindi gang. na. Kung pwede dito ka na pasagot sa iya sa babae mo. Gang, Sa hindi, babae gang. mo. Gang, hindi na, Sa hindi na babae mo, tama. Gang. Kay siya man nagimulos ang tanan mo nga kinitaan. Isang pagsipa ikaw dito ka sa iya. Samantala, subong, hindi ka na mapuslan, mabalik ka sa akon. Hindi na. Hindi na ako, Gang. Hindi na ako magsakay, Gang. Hindi na ako maglakat. Masakay na. The sweet love story that is older than the sea.